Clearing operation sa mga sidewalk sa Dakbayan sa Talisay gisugda na sa task force karong adlaw. Kapin sa 20 ka mga struktura ang gipangguba. Ano ang report ni Femari Dumabok? Gisugda ng pagpangguba sa mga illegal structure daplin sa Dan sa barangay San Isidro, sa Dan Rabaya, sa Lagtang ug sa barangay Tabunok, ganiyang buntag. Matod ni Edwin Nerves, pangulo sa Task Force Clearing Operation, nga kapina sa 20 ka struktura nga nakababag sa kadalanan ng ilang naguba. Sagad niini mga tindahan nga namaligya og mga prutas ug vulcanizing shop. Yabagan sa Talisay City Police ang Task Force sa clearing operation. Mato ni Joy Tumulak, pangu sa City Toda, nga gahapon nakigtigom ang task force sa mga kapitan nga nakasugat og kalisod sa pagpatuman sa clearing operation. Ato lagi silang gipahinumduman sa maong nga memorandum nga itong nadawat gikan sa DALG. So ang pagabuhaton sa atong mga barangay, mopadana sad sila og mga suwat ngadto sa mga posibleng maapektuhan. 15 sa 22 ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay anaa sa mga city streets ug national highway nga sagad adunay nakaalis sa mga dan. Mulungtad ang operasyon sa task force hangtod sa Biyernes sa sunod semana isip pagpangandam sa evaluation sa DILG sa pagpatuman sa road clearing operation. Muna nga awhagon na namo sila nga mas bali pa nga sila'y mo voluntaryo sa pagguba kay ila pang magamit. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.